Pag-ampo ngadto sa mga santos. Naay mga tao nga nagsupak, ngano nga kita mga Katoliko, budangop kita sa mga santos. Di na kinahanglan nga mudangop kita sa mga santos, kay naay Diyos nga labaw sa tanan. Og dakong sala ang pag-ampo ngadto sa mga santos. Og naay mga teksto nga ilang gipangkutlo aron pagdason sa ilang pagsupak. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5 giingon, usara ang manlalaban taliwala sa Dios og sa tao nga si Kristo. Unsay gyud dito, usara ang manlalaban taliwala sa Dios og sa tao nga si Kristo. Busa dili na kinahanglan mudangop pa ngadto sa mga santos. Kay usara ang manlalaban si Kristo nga nagpatiwala kanato ngadto sa Dios. Busa mga santos wala panghinanglanan. Buhat Kapitulo 4 versikulo 2 giingon, walay kaluwasan kang bisan kinsa, Kristo lamang. Unsa kadtong atong nadungog nga walay kaluwasan kang bisan kinsa kang Kristo lamang. Busa dili na kinahanglan nga modangop kita sa mga santos kay walay kaluwasan ngadto kanila. Si Kristo ang ana ay kaluwasan, busa nganong modangop pa man kita og mga santos. Roma Kapitulo 8 versikulo 34, Kristo ang bugtong nangaliupo kanato didto sa langit. Unsa katong atong nadungog, si Kristo ang bugtong nangaliupo kanato didto sa langit. Dili na kinahanglan ang mga santos, kay mga santos dili makatabang, ug ana kitay ultimo nga mga liupo kanato didto sa langit. Nganong adto pa man kita sa mga santos nga kana sila mga tao mampud. Busa dili na kinahanglan nga mudangop pa sa mga santos. Hebro Kapitulo 7 versikulo 25, Kristo buhi sa gihapon o nagpadayon sa pagpatiwala kanato. Unsa giyon, si Kristo buhi sa gihapon o nagpadayon sa pagpatiwala kanato. Busa dili na kinahanglan ka ng mga santos. Kay naay Dios, ana ay Kristo nga maoy nangaliupo kanato, nga maoy nagpatiwala kanato. Si Kristo ang ultimo nga kaluwasan. Busa dili na kinahanglan ang mga santos. Ambot kini mga Katoliko nganong mudangop pa magin sila og mga santos. Buhat Kapitulo 10 versikulo 25, si Cornelio mihapa og misimba kang Pedro, og si Pedro mingon, ayaw ako pagsimbaha kay tao ako sama kanimo. Dinhi ato nadungog nga si Cornelio misimba kang Pedro, og gibuyag ni Pedro si Cornelio, ayaw ko pagsimbaha kay tao ako sama kanimo. Busa kanang mga Katoliko ngano nagpadayon man sila sa pagsimba sa mga santos, kay gani gibuyag ni Pedro si Cornelio nga nagsimba kaniya. Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 8 hangtod 9, ang anghel mibadlong kang Juan nga misimba kaniya og mingon, ayaw ka na pagbuhata kay ako ulipon sama kanimo, mao'y simbaha ang Dios. Busa si San Juan diay misimba sa anghel o gibuyag sa anghel si San Juan, ayaw ko pagsimbaha kay ulipon ako sama kanimo, mao'y simbaha ang Dios. Busa kini mga Katoliko ngano nagasimba man sila og mga anghel, ngano nagasimba man sila og mga santos, nga Dios ang may simbahon, og si Kristo mao'y bugto nga naliupo kanato, siya ang ultimo nga nagpatiwala kanato, og si Kristo mao ang kaluwasan. Wala diha sa mga santos, wala diha sa mga anghel. Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 5 og 10, ang mga minatay dili mahibalo, walay buluhaton o walay kahibalo ni kaalam. Busa ka ng mga santos nga mga patay naman na sila. Unsa gyud dinhi, ang mga minatay dili na mahibalo, walay buluhaton o walay kahibalo ni kaalam. Busa nga nung modangop pa man kita sa mga santos nga kana sila mga patay naman o walay kahibalo, walay buluhaton o walay kaalam. Na ay Diyos, na ay Kristo, nga mo'y ultimo nga nangaliupo, tigpatiwala, kaluwasan, nga nung dili man kita mo diretso ngadto kaniya. Salmo 115 versikulo 17, ang mga minatay dili na magdahay kang Yawi. Unsay giyon dinhi, ang mga minatay dili na magdahay kang Yawi. Busa ka na mga santos nga nangamatay na. Giyon dinhi wala na magdahay kang Yawi. Wala naman gani sila magdaig kang Yawi, unsa man nila karon pagpaminaw kanato mga tao nga gani wala na magdaig kang Yawi. Mao kadto makigsunan
ang mga teksto nga gipangkutlo aron sa pagdason silang pagsupak mga Katoliko nga midangop sa mga santos og nagadaig sa mga santos og nagampo ngadto sa mga santos nga si Kristo raman unta ang ultimo nga kaluwasan mo'y nangaliyupo o mo'y tigpatiwala kanato unsa may atong ikasulti ni adto mga kaigsunan. Ang pagkamanlalaban ni Kristo nga usara og wala nay lain mao ang iyang pagpatiwala sa mahan og kanatong mga tao. Apan duda pa kitay laing nga manlalaban isip magtutudlo og giya sa Santa Iglesia nga mao ang Espiritu Santo. Juan kapitulo 14 bersikulo 26 giingon, apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa akong amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang. So dinhi ato na nahibaw-an, dili lang kay di ay si Kristo, kung dili ana pa ang Espiritu Santo, apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa akong amahan. Siya mao magatudlo kaninyo sa tanang mga butang. Unsa maday karon ang papel sa mga santos diya mismo sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ang hatagan usab sa Dios sa balaod og nagtudlo nini pagatawgon usab og manlalaban, pagatawgon og tigpatiwala og pagatawgon nga tigampo. So kini mga santos di ay sila usab giila nga tigpatiwala. Atong basahon ang Galacia kapitulo 3 bersikulo 19. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel inabangan sa usa ka tawo nga maoy tigpatiwala. So kana mga santos di ay sila di ang tigpatiwala sa mga tao ngadto kang Hesus. Katong giingon nga kang Kristo siya ang tigpatiwala sa mga tao ngadto sa Dios nga mahan. Kini mga santos tigpatiwala sa mga tao ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, ang mga santos pod giila nga manlalaban. Filipos kapitulo 1 bersikulo 16, si San Pablo nag-ingon, ang Diyos naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalangin o pagkamanalaban sa Ebanghelyo. Busa, makayong kita mga kaigsunan, nga ang hatagan sa Diyos sa balaod og magtudlo nini pagatawgon usab og manlalaban. Og makana si San Pablo, diha sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 16, ang Diyos naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalangin o pagkamanalaban sa Ebanghelyo. O kinipong mga santos diay sila pud tigampo. Atong basahon ang Genesis kapitulo 20 bersikulo 17 hangtod 18. Gihimo sa Ginoo nga dili manganak ang tanang babae sa panimalay ni Abimelek tungod sa natabo kang Sara nga asawa ni Abraham. Busa nagampo si Abraham alang kang Abimelek og naayo siya sa Dios. Giayo usab ang iyang asawa ug ang iyang mga ulipon nga babae aron sila manganak. Unsay giingon dinhi, busa nagampo si Abraham alang kang Abimelek og naayo siya sa Dios. So si Abraham di ay nagaampo alang kang Abimelek. O ginungog ang pag-ampo ni Abraham. Giingon dinhi giayo usab ang iyang asawa ug ang iyang mga ulipon nga babae aron sila manganak. Busa ang pag-ampo di ay ni Abraham gidungog sa Dios. Muna nga ang papel po dahil sa mga santos, mao ang tig-ampo. Exodus Kapitulo 32, versikulo 30 hangtod 34, giingon, pagkasunod adlaw si Moses mingon sa katawhan, nakahimo kamog makalilisang sala, apan karon mo tungas ako sa bukid, ngadto sa Ginoo, basin pagmadani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong mga sala. Mibalik si Moses ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayon sa sala nga nahimo nini mga tawhana, naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa mulistahan ang ako ngalan. Dinhi si Moises nagampo ngadto sa Dios og mingon siya, mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pag madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong mga sala. O sa giingon dinhi ni Moses, basig madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong mga sala. Busa ang papel sa mga santos di ay mao ang tig-ampo ngadto sa katawhan. Dinhi atong nasayran nga ang Ginoo mitubag sa pag-ampo ni Moses. Og ang Ginoo miingon kang Moses, ang ngalan sa nakasala kanako mo'y akong papason. Karon lakaw dad-a ang mga tawo sa dapit nga giingon ko kanimo.
Job Kapitulo 42, versikulo 7 hangtod 9 giingon, human makasulti nini ang Ginoo ngadto kang Job, giingnan niya si Elipas, nasuko ako kanimo og sa duha mo kahigala, kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako. Sama sa akong alagad nga si Job, busa pagkuha kamog 7 ka turong baka og 7 ka laking karnero og ihatag kini kang Job, og ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo, og pamation ko ang iyang pag-ampo, og dili ko kamo pakaulawan, sumala sa angay unta kaninyo. Wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Unsay giingon dinhi sa Dios, si Job magampo alang kaninyo, og pamation ko ang iyang pag-ampo, og dili ko kamo pakaulawan. Dinhi atong nasayaran nga dili di ay tanan mga pag-ampo sa mga tao gidungog sa Dios. Ang pag-ampo lamang ni Job ang gidungog sa Dios. Busa ang pag-ampo di ay sa balaan nga tao dunggon sa Dios. Mao kana ang hinungdan ngano kita nga modangop ngadto sa mga santos tungod kay ang ilang papel mao may tig-ampo ug ang ilang mga pag-ampo gidungog sa Dios. Gituma ni Elipas, ni Bildad ug ni Zophar ang gisugo kanila sa Ginoo, o gitubag sa Ginoo ang pag-ampo ni Job. Buhat Kapitulo 27, versikulo 21 hangtod 26, si San Pablo misulti ngadto sa iyang kaubanan sa sakayan, mga higala, kung namati palang unta kamo kanako ug wala mulawig gikan sa Krita, dili unta kita makaagop nining tanang kadaot ug kapildihan. Apan karon hangyoon ko kamo nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. Ang barko lamang ang mapildi, kay gabii ang Dios may tag-iya kanako og akong gisimba, nagpadalag anghel nga miingon kanako, ayaw kahadlok Pablo, kinahanglan maatubang ka sa emperador, og ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Busa salig kamo, kay ako misalig sa Dios, og matuman gayud ang iyang gisulti kanako. Apan idagsa kita ngadto sa laing pulo. Unsay giingon dinhi? Miingon si San Pablo, kay gabii ang Dios mao'y tag-iya kanako og akong gisimba, nagpadalag anghel og miingon kanako, ayaw kahadlok Pablo, kinahanglan mo atubang ka sa emperador, og ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Unsay giingon dinhi? Muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. So tungod kang San Pablo, naluwas sila. Busa ang pag-ampo sa balaan, ang pag-ampo sa santos, gidungog sa Dios. Og ato karong maseran nga ang mga balaan nag-ampo kanatong mga tao. Nabatay mga teksto nga mabasa nga ang mga santos nag-ampo, ana ang mga kaigsunan. Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod 10 gingon, unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo, og nakita ko ilalom sa laran ang mga kalag ni adtong gipamatay, tungod silang pagsangyo sa pulong sa Dios o sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Unsa to'y aton nadungog? Ang mga santos, kato mga martires, mga tao nga gipangpatay, misulti ngadto sa Dios. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod, dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod silang pagpatay kanamo? So dinhi atong nasaran nga ang mga santos, ang mga taong balaan, ang mga martyrs, nag-ampo ngadto sa Dios. Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 8 gingon, sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila madalang alpa og mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan. Unsay giingon dinhi? Ang 4 ka binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Sato pa sila di ay nagaampo. Ang matag usa kanila may dalang alpa og mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So sila di ay nagahalad sa pag-ampo sa katawhan ngadto sa Dios. Busa makayong kita nga kining mga santos di ay mga balaang tao
nagaampo kanato. Atong naseran, dili tanan pag-ampo sa katawhan gidungog sa Dios. O sumala sa mga tekstong atong nabasa nga ang gidungog nga pag-ampo mao kadtong pag-ampo sa balaang mga tao. O gani ang pag-ampo sa tao nga matarong dakong kahimuan. Santiago Kapitulo 5 versikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala og pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Unsay giingon? Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Mao kana ang hinungdan nga kita mudangop og mga santos kay ang ilang pag-ampo dakog kahimuan. Ang mga santos nagdala og mga pag-ampo sa katawhan, makahimo og milagro bisan kung patay na. Ang patayng lawas sa mga santos wala nay gahom sa pagdaig sa Dios. Apan ang lawas sa patay nga santos makabuhi og patay. Nabatay magbasa nga ang lawas sa patay nga santos makabuhi og patay? Anaa, mga kaigsunan. Ikaduhang Hari, Kapitulo 13, versikulo 21, giingon, og samtang naglubong sila og tao, mitungha ang pundok nga nanulong, og nakita kini sa naglubong. Busa giitsa nila ang minatay sa lubnganan ni Eliseo, og sa pagdapat gayud sa iyang lawas sa mga bukog ni Eliseo, nabuhi ang minatay og mibarog. Unsa kadtong atong nadungog? Ang patay ilang giitsa ngadto sa lubnganan ni Eliseo. Og pagdapat gid sa lawas minatay ngadto sa bukog ni Eliseo, nabuhi ang minatay og mibarog. Munang makayong kita nga ang mga santos diay mutabang kanatong mga buhi. Sirak Kapitulo 48 versikulo 13 hangtod 14, walay butang nga malisud ra kaayo alang kaniya. Bisan namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi og sa kamatayon, naghimo siya og katinglahan nga mga milagro. Unsay giingon dinhi, bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi og sa kamatayon, naghimo og katinglahan nga mga milagro. Busa ang mga santos diay, mga balaan, bisan kung sila patay na, nakahimo gihapon og mga milagro. Og na atong nasaran nga ang pag-ampo sa mga balaan gidungog sa Dios. Mao kana ang hinungdan nga kita midangop ngadto kanila. Makatabang ba ang mga santos? Simpre, sila makatabang. Marcos Kapitulo 6 versikulo 7, og itigom niya ang napulog duha ka tinun-an og ipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. Unsa giingon dinhi nga ang 12 ka mga apostolis gitagan niya gahom o kini mga apostolis naghingilin sa mga yawa. Busa makatabang di ay ang mga santos. Marcos Kapitulo 6 versikulo 13, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Busa kini day mga apostolis naghimog mga milagro pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton. Lucas Kapitulo 1 versikulo 35, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Kini nga teksto si Anghel Gabriel misulti ngadto kang Birhen Maria og giingna ni Anghel Gabriel si Birhen Maria og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini makayong kita nga ang gahom sa Dios anade ay kang Birhen Maria. Og siya nagatabang kanatong iyang mga anak. Mga kaigsunan, ato na karong naseran, ngano nga midangop kita sa mga santos. Kay kini mga santos di ay, sila po di ay tigpatiwala. Dili ingon nga sila may kompetensya kang Kristo, kay ang pagkatigpatiwala ni Kristo sa tao ngadto sa iyang amahan. Ang pagkatigpatiwala sa mga santos, mao ang tigpatiwala sa tao o kaniya, ang atong Ginoong Hesukristo. Gawas niya na, sila usab giila nga manlalaban, kay ang hatagan sa Dios sa balaod og nagtudlo nini pagatagon nga manlalaban. Giingon dinhi Filipos Kapitulo 1 versikulo 16, si San Pablo nag-ingon, ang Dios naghatag kanako sa bulaton sa pagpanalangin o pagkamanlalaban sa ebanghelyo. Busa ato naseran nga si San Pablo day gitawag nga manlalaban, dili ingon nga siya may kompetensya na sa atong Ginoong Hesukristo, kundi gitawag siya sa pagkamanlalaban kay isip gatagaan og misyon
sa pagtudlo sa katawhan, mo kana nga siya gitawag og manlalaban. Og gawas nga sila giila nga manlalaban, tig patiwala, sila pod tig ampo alang kanato. Og atong naseran nga ang mga pag-ampo sa balaan gidungog sa Dios. Atong naseran nga ang mga santos naghimo og mga milagro. Wala ingon nga sila may kompetensya, kundi sila mibulig sa atong Ginoong Hesukristo. Og atong naseran sa mga teksto nga ato nang gipangbasa, ang mga santos di ay makatabang kanato. Og butang nga atong klarohon, wala kita nagasimba og mga santos, sumala pa sa gipasumangil. Walay doktrina sa simbahan, din giauhag ang katawhan nga magsimba sa mga santos. Walay doktrina niya na. Ang nagasulti niya na, mao ang mga non-Catholic preachers, nga kuno kita nagasimba og mga larawan, nagasimba og mga santos, nagasimba kang Birhen Maria. Makiigsunan, walay doktrina ni ana sa simbahan. Diin giauhag ang katawhan sa pagsimba kang Birhen Maria, pagsimba sa mga santos, pagsimba og mga larawan. Ilara ka ng butang-butang, ilara ka ng pasumangil. Klaro nato nga walay doktrina sa simbahan nga nag-auhag sa katawhan sa pagsimba sa mga santos, sa pagsimba sa mga larawan, sa pagsimba kang Birhen Maria. Kundi kita nagpasidungog kanila. Dinhi atong klarohon nga adunay duha ka klase nga pag-ampo. Adunay ampo nga giila nga simba, sa English kana adoration or worship, exclusive kana para sa Dios. Pero adunay usa ka klase nga pag-ampo nga mao ang pagdaig or pagpasidungog nga sa English kana gitawag kana veneration or praises. Og kining pagdaig og pagpasidungog pwede pud ni siya atong buhaton ngadto sa Dios. Apan ang labaw nini mao ang pagsimba ngadto sa Dios. Busa kining pag-ampo nga pagdaig or pagpasidungog mao kini ang klase nga pag-ampo nga atong gihatag ngadto sa mga santos. Og gitamudangop kanila kay sila di ay nagaampo kanatong mga katawhan. Og atong naseran nga ang pag-ampo sa mga balaan gidungog sa Dios, og sila pod nagahimo og milagro bisan kung wala na sila dinhi sa kalibutan. Usbon ako, wala kita nagasimbag mga santos, mga larawan o kang Birhen Maria, kundi kita nagadayeg or nagpasidungog kanila. Ug sa kini kahagit nga kung sila na santos nganong dili man kita. Sapagkat tinuod kita mga tao balaan, tuod kay kita gihimo sama sa dagway sa Dios. Busa ang tao balaan sagrado adunay katungod ug adunay dignidad. Og atong papel mao ang pagpuyo sa atong pagkabalaan hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi.